Yo. Magkao ko yung ngayon yo. Bakay. Tarong dia. Parang salbak. Ngayon kay mura kag salbakuta. Bakota ko to rapin Ay, eh. kuha mag-ibang Salbakuta salbak si lalaka. Kuan si nga nang artista nga si Kuan Andrew E. Andrew E. Sa. Wow. Jabang. Pero nag-inya Andrew Ira di eh. Kana waday ka nang arang dia. Uy, arang day ka. Kanang Ang sa may ganahan mo nga kalain sa dana. salbakuta si Kuan. Puto ito. Ayun sa bakuta lagi, hindi sa ganahan. Ngayon ang putan na ba ngayon mo? Kanang Ano kay ang giduglain? Ang ngayon ay. Akan na basta. Ngayon wa pa mo usong tao. Ha? Andrew E. Pang-comedy na ko yan. Bitaw, tinawag siya. Pang-leading man kaya nagtulman niya. Awal Mahal ko. kayo ng kaluhay, ano? Mahal kayo na. Istorya tag tinuod ay. Nagkano kwarta ko tahanan ko. Ngayon eh. Makapalit siya unsay ang gusto ba? Tinawag jud mahal yun siya. Kita ani, wa kita kwarta bigado ba? Pwede kay kwarta rin. Huwag taway angay. Samot ang bugas mahal kaayo nya. Sudan mahal sa kaayo. Kana ro panahon na ron ang mga paliton nakasaka man. Mo lagi. Ilay pa ito. Yan. Ito imong pagpatambal ba? Oo. Okay na to. Good ka na. Oh. Ako lang gi balik ko gi sinsya ta. Bayaran mo. Bayaran ako kay niya. Naayo-ayon lagi. Ay, naayo gid ay. Basig na ikotos ka ng aso-aso ba? Samot Oh, pag lagi ipadool tos naong paso yun ka ng Oh. waligan to ba? Naayo chato pa kanayo Wala, lagi tuman dito naayo. niya tanan. Pero wa ako itong Ikaw, tae. kasi yung gibuhat nga pakano ko yung tae. Wa ako mo ko ano to eh. May kinayo ka nga. Kinayo, kinayo. Kinala tumanon ba Tumanon itong ang tanan tanan. ng region sa... Pero katuwa na Wala. ko tumana ka tong Oh. ya kung pakanog tae nga. Kau tari pero tae para imong kalibang tae. Nga! Sa buwa nga tuwa na. Pero ako kung wala na ko. Nulian na karon no? Uli anay. Gwapo na ka. Oh. No, gwapo sa. No, Wapo bitaw. no. Naro ba uban? Lingin na kay naong ba sa? Basta dili magkumpleto ba? Sa lingin kay naong no. Ayo, oh. Ayo ay. Murag kuan. Ayun lagi. Murag bola. Brag itlog ka. Napughak ba? Pero may na lang kay Okay na. arang man Apil lang jam ba sa? Oo. Ya kano sa tong balik tong sa nga tong mananabala si Undoy. Koy ba ko sa tong balik kay Sige po naginuktok ni Karahol. Wari dito. Problema ni tawana day. Ha? problema kay kuron. Nga layong kito ila. Mo bitaw kong ipangutana niya kay mo balik ba to ga? Mo lagi. Ako wala ko sa module gyud banawna kay problema ko sa kwarta lagi. Gado kay ko ako. Pagpalit og bugas pud. Tugas. Sudan. Asam to mo bronsin mo day. Nay dagang alahas o. bronze riya nga. Paminda na akong Pinda. Gamay ra man pud kaayong bronze. Pilar man tawo na nga. Igore palit og Sudan. Bugat. Lis mahal ra pa palitonon ron. Paminda na mo mga panulob ng mga accessories mo. Kasi ko cellphone ako na ni prinda kung kuan. Maginaunsa ni ron. Oh. Ikaw, dawat ka. Naman ko ilay mahimo ani. Prindan lang ni nako. Indot. Madawat pa ni hamis mo kayo. Pag cellphone lang. Indot klase yan na. Di ka siya na na pre. Dili ra basta importante nga. Ay, Kwarta prinda di ko kay Pagmugas. kwarta yun. Purbida Problema na kinsay mong Kwarta dali ra kay maurot niya. Kisam po mo print mo dawat na prinda pring. Ato niyo? Iyo wala ko susapi ron. Si kumil ra. Prinda na ko. Kwarta lagi ron lagi. Brato lang ng... 5 ra. Basta gwapo klase. Danyo noy. Kana pinda na. Ikaw de, dili ka. Kwarta Ay. lagi. Dili ka. Sakto ra akong kuha ni na pangkonsumo na ko ana man ko. Kuan. Prinda ko ni kay. Oh, Sus. sino pa ni? Sino pa Uli ka niyo. giya? Kani. Oy, oy. Nato yung mga amigo. Am lagi mo dire lagi. Si Undoy. Katuning. Ato laging mananambal. Tambal mo ba? So dire. Gusto mo la? Ayo na tinoy. Ay no kay. Ayo na giton. So dire ayo dire. Sige sige. Kuya lagi sa kong Anay mo imo apo. natay ni Oh. kusog kamay ba? Ali dire kay payo gini ni Arika. Yo, padayon na mo pre. Di ka magmahayo ni pre. Mahay nga. Untay kwarta. Pugos lang kita. Prinda na. Ulitaw ni mo buhat budan ka. Likod. Pwede ko maka-apply Boss, sa inyo hang o, dire, dire, boss. Palingkura. Likod, eh. Sibo ka may mil. Palingkura kay... Gwapo naman lagi ron. Oo eh. Naayon kita. Lahi katong pagtungas na mo sa inyo mabukid nga. Luspad kayo. Sakto kay nabot si Undoy. Chile prindahi kay. Tahan na. Oh sige. Kira pa sa Tahan oy. Sa may kwarta problema lang na ron. Prinda na pre. Prinda na prinda pre. Wa ako na siya palit og konsumo bugas. Kahit bugas ba Sudan. Oy, problema kay. Wala mo ko ibatit sorry na. Dawat din oh. Dali aray ka na. Ako sa tanawon. Basta do. Piki ni. Oo na oh. Basig. Okay.
Uri kay na. Waton ko ni. Kay kani ko ano. Bagong ko nakaluon. Oh, Ano ni? makaluon na derong albularyo. Oh. Ay. High tech na ron. High-tech mo ron. Kaluon ang albularyo ron. Wagyo ko kay bawanan. Albularyo lang po ka. Oo nga. Ay patinood. Ngayon sa kabre kinakasang class. Kini akong sunglass. Kay mo pili ka tindahan ni. Oh. 20 mil ni. Bahala na. Ya pre. Manabalay ra. Pun pa di Ila ba? sa duga Kaya naman ka. Muna na ko ninyo. Boss, muna na ko ninyo boss. Ah, si. Ay, musul ko ron. Sige. Palit bukas. Napakoy waro. Mahala din mong 20 mil sa. Aw. Boy, ay kani. Para mata. Maabot mga panahon nga masinso ta. Ya. Sige, aw. Oh, nang sila ko ninyo. Ato na saka. Oh. Sige. Sige. Ayo si mga lawas ha. Oh. Sige. Lamat. Okay. Okay na siya. Okay, day. Negosyo nga. Sige. Kuan. Yawa to na sa. 20 mil. Manambalay ra. Ano day? Magbalay Ano day mulo na day. Makaluon na ang mga albularyo deron. Ito. Yawa mga kapaghuan sa. Pre. Pre, no ali kasi. Eh, may pagkabuta ko eh. Yawas na ang di pa rival po siya. Rival siguro tatanan na eh. Oo, mas may. Wapo ikaw. Ili. Likod. Lockers. Lockers. Likod. Say ayo dili. Kung. Wala na kayo istorya eh. Sige istorya to. Pagwayam ni na payo to. Gapon. Abi na kung di na matabang kay Oh. magaspang naman kayo. Ano ba? Oh, kita ng sinaw din. Tapi ato gabi ba? Oh. Juki man ngilog mikrofon. Ano Ano no? ngopod niya? Padi ka na. Gigibo toy. Padi ka na anad na day. Unsa tasan to ng gabi. May hospital. Bawang inam lang mo. Loy. Super ba ganin nagkuanan kanilugag kanta. Tabang kanta na ko nga. Kuan ba? Paborito na ko. Ginamdi mo. Kanta kay share yun na. Ibon sa pre. Ana Di ba? dugay keng kuan eh. Tagay. Kuha ng mikrofon. Ah, upat pag ginikanta na ko Dugay. ilugon niya. Dugay. Upat pag ako nakanta pre. Pag umana ko kuha sa Bilog din. mikrofon, Oo, awali ko rin. paguwat sa. Nalingaw naman ka mo. Lingaw nun. Lingaw lagi pero likoy ako sa katao. Ilog eh. Mausap ay layog. Nalingaw. Nalasad. Naibot ra bang Nalingaw inilog kay sa kuwan. nahulbot na ginang Microphone sa ilog-ilog. mikrofon ako gabi. Usa. Pawayo. Usap ay layog. Isa kas taas. Anuan, singalong. Oy, Uy, Balik balik ka. ka. Cellphone ng pindang Chris nga. Daghang panawag. No. Di sana ako open kay na may password. Usad. Mo nang nibalik ka. Oh, di ka na isin-snap. Naabot lang ka. Kay. No, duga ng gusto May ko. kibaw ng. Pinda na Crispin. Matay delikado ko ani. Kanas Crispin ba? May duga na ko. Munggo ay ra ba na. Ano? Dam, buhay din na Crispin day. Duga sa una ko man. Unab din na Dali day. ka kabaw na din. Blind din ko na pre. Saan mo nang Tabla nadawat sa- naman na niya? Ah, boss, mas maayo na boss. Ato na mo Crispin sa ilang balay. eh Ay oy. ay. Ano na lang. Sa mo day? Barangan na na. Total tambalan mo Kamaom na siya. Oh. Kumita niya black magic Oh. ko. Barangan na na. May panundos ki. Og dili sul. Ikaw na sumpa na na. Mo din na. Ala, Kita to wami. balik. Barangan na na gyud. Para na boss. Sulpara na. Para na boss kay. Kaya bala na. Kalaki. Ya, yari ni niya. Now, watay may mo na. Oh. Ikaw na boss.